Unboxing ko ng Slixi. Hani man yung sabon magro ni. Labre riyo. Regalo ni Tia Janjan o Mama Ika. Aw na yung bayad kang Mama Ika, be? Ganitong ijan o kang Mama Ika. Okay. Bre, hindi na mukha. Haliat pang pagkain. Bre. Okay na po kay Tony. Ano? Diyan, katir-katir pa, Loy. Makatiran bitaw na, mga kaisip ka. Okay. Gisi, arang magisi. Ang guna, masamad pa kadani. Wow, ito na. Kalo make-up mo lagi na. Make-up break ka. Akan koan siguro na. Kapuli. Maakin din eh. Naingano ah. Kapulin din palit na. Kapulin siguro ni. No? Akman. Tidak kari. Ito ba? Di. Ako, giri. Ito sakta lubag mo simba. Girigalos ng kuan. Kari, kari, kari. Uber. Love you yan. Igaro mo, nagtuyo-tuyo man. Ijan-jan mo ni. Dari ba, dari. Ako ra, ikaw rin mag-abri. Ika natin. Ala! Ala, lamiyon! Wow! Ban ko ba kayo nagkulo-kulo? Snack ko na siguro ni Mubi. Kani, may laming ko na makaon. Napadisig lang na. Kari isa, ka Mama Ika. Sakot na mong mayor. Magmula ka ba? Malakakaan. Ang sapatos din na nabilin. Ha? Hala, ang mga kuwan pa matuog ma. Di. Mato sila konsayt. Oo, nakaroon. Uy, pagka. Takto din nga naling gara-gara. Busog, nung kadami. Pila di Mubi. Labi ko yan niregalo sa oras. Pagka ano. Kari, kari. Mami pura may bag. Siguro ito. Ano na? Kalyan, naway-walit siya yan, ano? Naway-walit siya. Kamao kami sa electric ay. Kaya siya? Ay. Agili, regalong kulin. Lipstick kay kari. O kari. Ano mo na? Make up? Pangbata? Gypsy, why? Diyan pa siya. Hello, to, ura ba day? Ikaw mo siguro ni ay. Po, may ngaan. Hindi Silik-silik po na dyslexia kita dani. Siliksi may kitagaan. Hindi po dyslexia dani pa. Maakin. Para asa man eh. Ano rin? Padak asa ko do. Moisturizing pa na. Pagkan eh. Kada. Wala tayo hanaw na. Ani ka na. Mumotra ba rin? Lumboy. Make up. Make up po, di palas mo. Lumboy. Ito sa dyslexia pagamit ka diya. Sa paggamit na ni kay ako siya. Uy, sus, ginuok ko na. Ginana. Parang taka be. May ahot. Ay guys, magtiwas may og. Ablis mga regalo mong dadawat. Kay kuan man may kabok. 12 kabuok ja, 12 pud kabuok ag among madawatan. Kare, sa reverse ni. Mumuapil ko. Nalaki sila nagatas be. Mumuapil ko. Kare, sa uyab ni John Mark. Musiga ni sila kani. Mumuapil. Wait sa ba? Kare kang Janjan. Sa John Mark. Ayos, po kabri-abri diha. Kare ka ti Julie. Mo din yung jag tagbansi kuhon ra kay na dahi ka na. Tali. Mama, ikaw. Maduli magud to. Kare kay Inday Mary Grace anak nga ti Esther. Bang sabon. Sila nag-toothbrush. Bang sabon lagi. Sabon na ni siya. Ako siya. Di kong humot. Bossing nga ni guys. Sabay ka daw. Diyan. Kare kati Ali toothbrush. Sakto na isyo na dari. Sudlay ka nanay. Tuha ka toothbrush kay tag sa mga lipstick. Kare ka purami. Pitaka. Ang isod na may kuwang pitaka o kare. Baso. O karing duha. Upat ka purami. Wala kay bawnanan din. Wala kay bawnanan. Hindi ko mag-boss. Kailan ka? Duha. Bawnanan din.
sudan. Lumaya. O sudan gali no. Cute. Kare. Kang mamaika. Ang hilaw ko. Wow! Sweet na apay ko. Nakakasip. Wala lagi cutics. Napay panjo. Ano? Kanya mangkuha sa mga ito. Wala pa din. Ano dahil? Agaha dahil ni. Yung sabon. Di apa? O di pa dahil kayo sa man eh. Ah, mama, Kate Esther. Sa man eh. Ika. Pitaka. Ariha. Pitaka. Nagsanay pitaka. Way kasud. May sod aho. Wala. Basura na to. Yung mga po guys, Merry Christmas. Sa man eh, nabag na eh. Ako man yung pink be. Habang po ba? Mami mo. Habang aho. Oo man eh. Ay mo toothbrush. Sige, dari. Mura to guys. Aron bibuhan na magganina. Hi guys. Kanina dahil gikan ko Carmen. Kay ato lagi mo sudon tag ay nagsabot pa mga adto mo sudong trabaho. Na kadawat kog pinaskuhan da. Kao nga Canada. Kadyo nga Canada. O chocolate pasrit. O 500 pesos. Salamat dari Ma'am Kadiraw. Ma'am Merlinda Kadiraw. Salamat sa imong hinatag. Oh. Pagsiliksi dahil mingaw di ka doon dari kay wasliksi to gikuha ng papaghapon. Ang dogabi sa liana. Mingaw. Ano yung kadungan na? Oh, nice. Hindi laman ka ng automatic. Nabang pislit-pislit dili. Canada. Salamat sa pinaskuhan. Hindi na matagtag matang naong dani. Maglabak. Kana kong labhanan.
Mara na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless. Bye.